Hey, what's up mga men? Welcome back to our channel. If you are new here, please click the subscribe button and hit the notification bell. Ting ting ting! So for today's video, lipat bahay na naman tayo. Na naman? So maglipat bahay na punta kay amo na ni paabangan among kwarto, rent for room. Rent for room. Room for rent for room. Room for rent. Room for rent. And karon guys kay kuan hawa na kayo amo ang kwarto kay adto na mo puyo ila tito ining. Temporary kami dito kay naa na mga abang diri mga abang lusad mi dito sa lain. So si Ma'am Shitty nag-andam na guys. So Ayun, pagito. yan. Pasok sa banga. So no. Ang uban namang mga gamit na ana dito. Pakita yung kabinet. Ngayon, So kung kinsay mo abang diri nya kakitaan eh pwede na pud ninyo tantangon mga Blackpink kung di mo ginahan. Pero ganahan sila. Pero ginahan mo stay lang. Laban sa mga duwaan at yun, grabe kadaghan guys. Yes. Maligo pa ko rin guys. Ha? Ayaw lang uy. So, pakitaon ta mo sa mga gamit na ko sa gawas, guys. Oo! Tumauna ni guys. Nag-vlog pa ko? Nag-vlog! Bye, tahaw. Ang saan nga masulti nga mo kuha na may lipat bahay. At lang mo kuyo ilat ito ining. Nay ko nang mo nako. Saman. Miss you. Dayon ikata din. Miss you. Miss you dayon. Bye. Bye. So guys, ngayon guys, bibili kami ng ulam kasi hindi pa nakakakain si Ma'am Shitin at si Tito Ining. So, bibili na kami ng ulam. Bibili na kayo ng ulam sa Nikoan. Manay Peter. So, sobrang init ng panahon ngayon, guys. So, init yung kayo karon guys, no? It's sunny day. So hot. So guys, palit mi og kuan. Palit mi og kanon. Kay kami kaluto diri kanon. At may balik 20. Hi Chin. Ang hilak mo ka. Hilak di ko. Hilak nga kayo. Bali na ka. Si mama niyo masih hilak di na. Ako ibalik to. Oh. Kagot-kagot no. Di abari do, di masod ana. Gibildi man ko wala mo ni Init kayo ang panahon dito. Ay, sure kayo. Magat na cellphone. Eh ngayon nga, pasok-pasok ma. Balik siya siyang pinalingan. Nagduwa si Chin o Angela guys. Ha, ni Eko na. Anong mazap, Mamat? Mas kinaunan ko i-deliver kasi kami magamit, ha? Chin! Na mo Eko, no? Sana all mo ko. Eko. So guys, sa mga ginang maabang diri guys, message lang mo sa messenger ni Ma'am Shitin. Para sa ako pero usahay di ko magtagad sa messenger. Mas maayo kung ka Ma'am Shitin. Ate niya, ko.
karon guys kay nag-snack pa mi guys kay alas 5 pa mi mga to kay naguba na pag ang tricycle yung tatay siniboy. Ay, wala ito kasi ko. Aw kuan. Bangon. Ang giabangan yang gipaayo pang kuan kay naguba. So karon amo snack kay pinaypay. Pinaypay, kuan, sagi. Sagi. Isa may lagi mo. Shout out man ay blanding yung mga nagpalit. Ay mga naghimo. Palit. Mga naghimo ano man. Ikaw, Day. Hi, Day. Tata Shebe. Laban na gidara ni J-Hope o ni Jean. Yung sok ni Jean. Later. Is mo adto na ko una guys kay ako bantay. Babay tahaw. Alimuot na kay guys no kay jacket ko. So Anak pa? Iya na lang. Isa. Babag din eh. Babag. Ano lang? bye. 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 Bye little gang. So, excited na gid ko guys no, mulipat bahay because lulong. Trip ko lang. Trip lang ako guys nga magbalin-balhin og puyo. Kas mao na ako ang kuan, ginahan. Kay daghan ko mga friends dito. Dire kay ang mga friends kay mga busy. Kapasensya na guys kay kurog kayo. Akong kamot kay nagsakay man may tricycle, di ba? Okay. Among pamilya guys kay pwede ra sad ganang mo bisita dito. Free ra kaayo. Kay hapit na sad pista pero mag-lockdown man. So, kung mag-lockdown, di sila ka makabisita. No? Ang lockdown is meaning kay ang lock is kamdaduhon kay nang down is ang balay kay dili ta pwede makagawa sa balay. So, lockdown. LOL! Manang gitawag og lockdown kay di ta pwede makagawa sa balay. So, nagbalik na kong vlog guys kay puti na kay ko kay you know, dili pwede magawas kung mag-lockdown. So, puti na ko. Sana all pelingon. So, nanata diri sa kuan. Nanata diri sa Batu. And then silang Gail nagyapon dito sa mo ang balay. Na silang mama. Sana all balay. So karon guys, napangin sa mga kuwag hangin. So, Nakuangan. pangan ah. Nakuaan ng hangin. Kuwangan. Nakuhaan siya kay buntis siya. Nanata sa Toledo guys. Ay! Excited na kay ko. Ano ma-excited man ko guys nga. Perme man mi mo adto. Pero ma-excited ko kay lipat bahay. Pero kuan na dito guys. Kaya huwag na anay mga bang sa among kwarto. Huwag na anay mga bang sa among kwarto. Mga bang nasad mi aron. Dili na may pabigat kila Tito Ining. Diba si pabigat niya mi dito. Kay dako na kong kaon. Ang sariya. No! Oh, di ba? Bansay kayo? It's me. Guys, it's me. Huwag kayong mahiya because it's me. It's me. Ang dami naman gagandang bahay dito guys. Sana room for rent na lang ito. So, huwag mong balik-balikon guys no. Kanang kung kinsa may ginahan mo abang dito sa mong kwarto. Abang na gid mo. Abang na mo. I-message lang mo ni Ma'am Sitin. Message lang mo ni Ma'am Sitin guys kung kuan mo abang. PM lang. Excited na ako. Live from YouTube version. Oh. Dili?
Ay, kinahanglan ba? Doon, kanina. Yeah. Okay na? Oo. Sa yung sakyan ninyo? Happy bit. Kuan kang kapag siniboy nga tricycle. So guys, kung nag-inom pa ko og tubig guys, no kaya init kayo. Kumain siya guys ng junk food at saka juice. Sinich! Sayang ko nagtotobe! Totong nari ko. Totong nari ko mo. Tutong mayususi. Tutong pasal ko. Putuyo kami. Hi guys! Kumain kami ng cracker at saka ito. Anong pangalan nito? Hala! Yung cabinet! Merong cat. Diba? Ilan nyo? Meanwhile. Hey, what's up guys? So, kita nyo na wala na may gamit guys. Himingaw na kayo. So, thank you so much sa mga cameraman na sinasitid. Wala! Uy, ang ato ang dollar sign. So, ako lang butunon guys is aircon. So, Eh, ko na lang kay kanin mga gamit na lang ko nga taguan. si ganin silang mga papa. Papa. Hindi ni papa. Hindi ni papa RM. Bye-bye! Gwapo. Babush, Gwapo J-Hope unta. and Kim Sok Jin. Mga naging may mga gamit guys. So, sa katong mga abang diri guys. Swerte kayo mo, dagan kayo mo. Uy, napamidyas ni. Anak mo siya, pabuwi na siya. Dagan kayo mo. Panisad. Bukang man sa inyo. I mean, Pwede rin yung tatangon ng mga black tank. Sabi nyo bet. Later. One eternity later. So, hi guys. So, karon pa din ay ganihara day kay minaka naabot der guys no and silang ma'am kitin ug sila tutuining ganiha kay maong karon pa minaka tiwas og vlog kasi ma'am kitin ug tutuining busy kaayo. So, karon guys wa pa gyud sila nahuman. So, atong pa akong ipakita ninyo guys sa atong tan-awon. So, mao ni ang new kwarto guys. Hi, Chin. Otoy. So, dagan pa kayong samok, guys, no? So, pagid mo yung mama. No? Yes. So, akong good na gitara guys kay mao ni akong first achievement. Yeah. Akong handumanan sa tanang mga kalibutan. Ikaw, Chin, ang sayan dumanan yung bibi? Ano, hatag ni Tulfo. Ah, kanahatag dito ko nga ti Diber. Mag-go na kayo. Si Kaya ati Nits may gihatagan na bino. Susuwa sa lalaki. Oh, magsuwat ko na diri ate. So, mao ni akong handumanan sa tanang sabo. Bisag ka, anus apa ni mag malhig balay guys. Di gid na ko ni makalimtan ang kani. Di gid ko ni kalimtan og kuan diya. What's up on making nine? Yes, sana all. And then what's up on make? Yes. What's up on make? Happy na me. Dernemer. Happy na me. Ako libitan na. Dernemer. Kaon pa na. Gutom. Tomorrow. morning. Good morning. A few inches later. So hi guys, so karon guys naabot din sila Ma'am Shi naman, Mami, Jennifer and karon kay kuan shout out di ay ni Kaiser, ni Chin ug ni Jinjin. So karon day guys kasi Tito Ining nagsugba og baboy so ako ipakita. So mao na si Tito Ining guys nagsugba siya og baboy. Yes, guys. So, let's eat na mga meg. So, by the way, natin may dali sa balay nila. Tisyo na nga, babog itukod. Bye guys. Hi ka vlog kay mga ka na.
Bye.